Kuya Bani. Gutom na tayo. Hindi ikaw pandisal at bagi kong mga budos mo. Diskarte ka tani per makaon tani. Aduh to sa tayo. Bali pun daghang kwarta. Nagay mo agi dito. Iti magyo. Ikaw di ko pandisal ni ko. Ay, ora. Iti magi ni ron. Wala lagi ni dig. Uya pa ni mulo. Tara. One victim. Padisalan niyo. Parta na ni. Padisan. Magi na karon diri. Kwarta gini. Atoy. Kuya lang palibot-libot ni testingan sa ako sa kubo. Ito mo. To victim. Dagang kita kadisal makaon na ni karon. Antag na pumuha karon. Dagan ang portay. Grabe luya man tiguan mo eh. Another victim. Bate mo. Palibot-libot ang tawahan na di eh. Nalimot ko mo eh. Ang kakwarta. Atay na kanina ilan siguro ani eh. Karong ka ng buanga ka. Kakwarta. Dalahan ko na ka. Ay hindi tugo ang bunog gini na ko ron. Kawatong ko na yung kwarta. Palibat-libat na. So ayan, bunog na ron. Uyo palibat na ron. Bo. Patay, libat yun. Tuloy kayong tigawang ginom. Pati hugan yun. Ay, may tigawang mo. Palibat-libat. Ako huganoy. Another victim. Poor victim. Run.